Malagras. Saman, mga ikag similya, putong ka. Ugan ko di mo? Pekin. Sagpuan lang ko, pangsugod na yun. Pangsugod ba kay Oh. wala ko inani. Oh. Mura man ni Guatemala. I think family of Napier gyapon siya. Grass gihapon siya. Pero Oh. ang klase niya, Guatemala. Oh, Kay Murag- grass man na. elephant grass o Guatemala grass. Unsa kining inani o kining Plemenja no? Ay, hindi ko. Indigofera. Ang Plemenja kadtong ang Lagdagkog daw, murag dagkog nga sa luyot. okay kadtong Rinsone kadtong gagmay lingin. Padalaan ka, patris na kayo masugod dito. Oh. Ibilin lang ng dahon pastor nga tag-as kadto lang stock ako kay para magamit pa pud sa baka. Oh. Ako sa bukaon kambing ana. Palatabol ni sir, compare sa Napier para sa kambing. Pero sa baka, morong gasto sa ng baka, problema. Kabayo. Kani kabayo, tirada po ng kuan ni kabayo. Dugay namong naay kuan, Guatemala grass. Dugay na, oy. Pero asa may resistance sa init sa Napier og kini? Kanang Based sa inyong experience sa Kendrick, ang kusog ang init, asa may mo Malutad ang Napier no? Napier, no? Kani siya, maluya siya. okay, sinilutaw mo gudi ang pan pastor. Okay. Oh. Gamay lang ang pundasyon sa iyang ugat kato. Okay, deeply rooted siya ba? Kato, di Oh. ka Napier. Okay, Oh. stunting kani mo tindog man gid siya. Oh, mayra ni kung tingulan ka pero gilang kay natay Dili Nat- lang itanom sa natay collection ba sa kuan grasses natay kapakita kay dili lang itanom sa tubigan sir. kani dili lang sa tanom sa tubigan. Oh, kanang semi upland siya. Ah, Magkuan siya malata. Di siya. Sa kuan kay mao ni sila yan ang di pa sa wala siya nila. daghan ning imong Guatemala grass nga area Kani sir kani lang. 1-3 ka cutting sa kumbanong. Pero ang mas lapad na ang Napier na to no. Oh sir. Hmm. Kanang galdos na ako sa siya. Hmm. Dala, si- Oh, Oh. atay kuan. Nindot pud ang kuan no. Madrid kakao. Mayan ni nga klase. Ha? Mayan. Mayan nga na klase. Kakao. Oh, Kaning native, kana man, oh. kana Kanang karaan. dali ra mo kuan. Dali ra mo Dali na siya. Dali. tubo. Dali na. Dali ra mo sa lingsing. Taas mo siya kuan no, crude protein content no. Taas, sir. Wapo lagi gid interval ang kuan no. Madrid kakao og kaning Madrid de agua. Oh, yeah. Okay. Puro man sila Madrid. Ang making design. Oh, puro Madrid ba? Oh. Titing. Pang lactating no. Kana sa Mga mga pangsukod, sir. Tabangan na sa kagbit-bit, ano. sige. Sako gusto. Oo. Oh, tama. Nakay sako, no? Oo. Ay ni kay atay kuan. Tapos magkasukod kayo ito ba? Oh. Kuwan. Kuha nang pagtanong man ni sir. Tinubo. Magpala ka. Oh. Pala. Tapos, anak ni mo mga kuan tunga sa Malubong lang first node, sir. First anak sa sir. ana na mura gyapon ni Pierre. Oh, para Pero mas dugol siya. depende sa imo sir. Okay. Kaya importante kaning ugat niya dire man jud na mo siya. Mhm. Sa nodes. Oh, sa Buko. nodes para na siya pundasyon di siya. Pareha gyapon pagtanom sa Napier og Madrid de agua. Kay giana man to nako. Mo magitudlo ni Pastor Ryan. Oh, ilubong magyapon ni mong node sa to Napier. Pamarog sige. principle, sir. Maura. Basta Basta ko sir makalubong. gidikit na ko pa di siya matumba. Kaya tumba gyapon. Og dili nimo sa idikit matumba siya nig hangin no. Very good. Kaya dili siya strong o kuwan, punuan. Oh. Unlike sa Napier. Ugat yang lawas. Sige kay para na ako'y At least kuan na punta kay learning site for agriculture man tong tuwa pod ako. mo gani, Oh. oh. Sir. Pwede pod. Ato lang ning kuano ning blessing sa Ginoo nga gihatag kay Oh. amping unis kinainayahan. Gani. Sige, sige.